Hello mga kabay, manggabiin ninyong tanan. Karon, importante kayo ni nga magamit ng application mga kabay. Usa ni siya ka flashlight para sa emergency. Kay magamit kayo ni karon kay Wala pa mahibalik ang atong kuryente gamit kaayo ni nga aplikasyon na karon makatabang gayud kini. mga kabay kay Madugay pa gayud nga mahabalik ang atong kuryente kay tungod sa kadaot ni bagyong Odette. Mao nga kinahanglan kini nga aplikasyon para gid kanato kini. adto lang mo sa Play Store. I-search ninyo ang Shake Flashlight. At kini ang inyong install. Shake Light Bright Torch. Dali ra ni siya mga kabay. Install mo. Magamit ni siya sa kung doon na emergency sama karon. Wa pa kibaw kung anos mabalik ang kining kuryente kay daghan gyud kaayo ang nangadaot nga mga poste. Importante gyud karon ang pagpahayag sa atong palibot. So kani nga application mo ni ato ang i-install sa atong cellphone para madala-dala sad usab nato kung bisan asa kita mulakaw. Open na to ni. So once nga na-open na nato once na nga naa na ni siya sa ato ang cellphone, automatic ni siya nga mogana mga kabay. Kung pananglitan, na burn out na siya. Kung naa na ni siya nga application sa imong cellphone, automatic siya mag-function. So i-shake mo lang ito. O ni-on na siya mga kabay. So kung gusto po nimo nga ipalungon na siya, pinduta lang ang off and on button mga kabay. So kusog na gid kaay mga kabay. Kani ang gamita nga flashlight mga kabay nga application. So ang usbo nako kani nga application, Shake Light Bright Torch. Mo ni akong gigamit karon. Naa ni siya nga application atong cellphone, magamit na ni nato dayon. So ako ni siya diyan na ako nang gi-shake. So hayag kaayo siya mga kabay, makatabang gyud ni siya. So maura to mga kabay. Hinaot magamping mo diha kun asa mamo karon, Central Visayas, Bohol, Leyte, ug sa kutob sa maagian sa Baguio. So mga kabay, amping mo tanan. So salamat mga kabay. Siguraduha nga inyo ning ma-install para kung mag-burn out. So muna to mga kabay, amping mong tanan.